adlaw mga higala no. Karon diri sa tuang tribo ikasabutan sa kuang birthday karon dunay tulo ka bukihawon. Arang-arang ikaupat ko miabot. Mongmong apil ka sa iyawon. Nganong apil man ko sa iya na mo nga ikaupat man ko naabot. Karon sa akong birthday gikasabutan nga upat ka bukihawon mao nga apil ka sa pag-ihaw. Maayong adlaw sa tanan. Tanan akong mga sulugoon no. Akong giawhag nga kinahanglan wala gyud mo makak no. Kay ang pagpamakak dako kay nang sala. Mao nga gusto ko sa tanan akong mga sulugoon wala gyud mo makak ha. Kutob karong adlaw. Kinahanglan way mamakak. Amo, nay nangita nimo diri sa gawas, nangita nimo ang imo kunong utang. Aw, ingi na wala ko diri. Oh, namakak man lagi ka amo. Yung ka di ka makak. Abi nimo boy pulpul sukad karon. Kini ako ang sinina nga daan ako na ning ilisan kay karsunis tanan sapatos ako nang ilisan nakadaog kog luto 40 million pesos. Hasta ning akong pitaka. Ako na ning ilabay ilisan ko ning bag-o. Tay boy pulpul. Ngano man amo? Ang pitaka na adito ako ang ticket sa luto. Hoy, boy pulpul. Ladies drink ragi akong ikadalit nimo. Wala jud ko ilaing kadalit nimo boy pulpul. Ladies drink ragi ni. Ladies drink? Oh, ngano pa imnon man ko nimo anang ladies drink nga? Di man ko babae, lalaki man ko. All right, class. Our lesson for today is about English. Okay. Unsay in English sa pagkaon? Ma'am. All right. Boy Polpol, unsay in English sa pagkaon? In English sa pagkaon, pagkaon pod. Unsay in English sa pagkaon? Bugo kagyud Boy Polpol. Pagkaon pod. Bugo kagyud Boy Polpol. Unsay in English sa pagkaon? Ikay bugo, ma'am. Unsa man in English sa pagkaon, di ba pod? Ay. Next question. Unsa in English sa naguol? Ma'am. Boy Polpol, unsa in English sa naguol? In English sa naguol sad. Bugo ka gyud Boy Polpol. Unsa in English sa naguol? Ikay bugo, ma'am. In English sa naguol sad. Di ba ang in English sa naguol, di ba sad? Ayan. Bang. Ah, nindo takit ani akong pusil eh. Ah, bang. Pulis niya? Dakop ka? Illegal possession of firearm ha? Nanay mong pusil dia. Illegal possession of firearm. Nasayop ka sir, dili di siya tinuod nga pusil ako sir. Kuha na siya kahoy ra di sir. Kahoy ra di pusil ra di. Kini siya imuang pusil. Dili ni siya tinuod nga pusil. Illegal possession of firearm. Karon dakpon ka kay illegal possession of firewood ka ha? Illegal possession of firewood. Ayay. Boy Palpal. Ah, pagpalit rago dito. Tuba rago dito oh. Oh, day. Wala man lagi ni kwartalo. Unsa kabaya Boy Polpol. Pagkaton og inom, pagpalit og tuba nga walay kwarta-kwarta. Ah, sige la. Ay, ako lo. Ah, dara lo. Ima tuba. Naon sa man nga. Wala man ni sulod nga tuba ang galon. Asa dapat to? Naon sa kabaya lo. Pagtuon og inom, ngaway tuba-tuba. Ayan.